Ang gingharian sa Dios usa ka misteryo ug sikreto nga dapit mao nga dili masabtan sa kadaghanan. Gani bisan sa mga seminaryo o mga Bible school, walay subject may tungod niini. Apan mao kini ang pinaka-importante alang kay Jesucristo. Apan wala ginatudlo sa mga kasimbahan. Diyutay lang ang nakakaplag niini. Daghan maalamon ng mga tao na nagatudlo sa pulong sa Dios o nagasunod sa higpit na pagtulungan sa mga balaod sa Dios. Apan wala makabalo unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Sama kay Nicodemo, usa ka ila nga leader sa reliyon, nangutana kay Jesus. Lahi ang gitudlo ni Jesus nga paagi aron makasulod ang tao sa gingharian. Sukwahi sa gitudlo ni Nicodemo nga paagi na ila gitudlo sa ilang nga reliyon. Niadto si Nicodemo kay Jesus tunga sa kagabion. Tungano, dili gusto si Nicodemo nga mahibaw-an sa ilang nga mga kauban nga mga leader sa reliyon o sa mga sakop sa ilang pundo. Kay nahadlok ang mga leader sa reliyon nga daghan mo tuo kay Jesus ug mobiya sa ilang gituohan nga reliyon nga mao gyud ang insakto na pagtulunan tumala sa ilang giingon. Mao nga akusa nila si Jesus nga sayop ang iyang pagtulunan o kiniiya sa demonyo hangtod na ilang ipapatay si Jesus. Daghan reliyon nga ingon ni anak karon, ila pakamatyan ang gitudlo sa ilang nga mga pagtulunan. Bisan kini dili uyon sa paagi niya sa Kristo. Sa buong niya, ang gingharian sa Diyos, sa kamisteryo o sikreto na dapit na gamay ra ang makakaplag niya. Ipadagad ba dito sa Diyos sa tao na adunay tinuha sa pagtibalo o pagtamita niya. Bisan unsa ka ordinaryo na tao, paglihan sa Diyos ang kahibalo. Sa sikreto, may tungod sa gingharian sa Diyos. Kung imong gitinuha, imo nahibawon.